kung na'y mangaway sa inyo ha, daraw po silo, bang bang bang. Wala na ako pa, kay lami kay manumbag dito sa tulaan ba? Nak, abi man ako mangupya ka. Manumbag na ka dito. Gamay pagani ni pre, isog na kayo unsa na nagamuna ko ni. Classmate na ako nga, dako gulo. Usa may kay mo. Sabay na. Nak, may eskwela ka o mulayas? Kaya ko makikagbag. Eskwela ko maoy, para makagraduate gani ko no. Nak, taong eskwela ha. Pamakahuman. Lagi pa, wa man kay salik sa kwa para makagraduate gani ko no. Bantay bito ng graduate ni mo ha, ug di ka makahuman. Bantay lang anak ha. Na, bantay lang uwa. Saligi ko pa, para makagraduate ko, para makapulis ko. Tab, pulis daw. Pulis? Ha, very good yung kay kanak ba? Di, nanatay anak ka pulis. O, hindi man siya masundalo. Sundalo ta, sundalo din na. Pa, kung na'y mangaway sa inyo ha, Ayaw ko aga. daraw po silo, bang bang bang. Kadlok ba na atong anak laboy? Lab, man yun, naliwat. Malamang sa imo ha, kay lalaki man ka. Nga, uwa man. Nga, mas astin pa mga uwa. Ano sa kuaman? Nga ako inahan. Oh, basta. Nak, inak ha. Bahala mag-jail ka. Sam, basta, dili ma, ha? Igit. Tara na. Nak, na ka na mo eskwela ka? Eskwela na ako pa, kay lami kay manumbag dito sa eskwelahan ba? Pre, adlog ka man si mga anak pre. O, pre, inanigid ka sipat niya kong anak, pre. Pre, mas naliwat ni siyang inahan pre. Na, naliwat yun na sinahan, pre. Pre, isuga. Ay, mao ba pre? Nak, abi man ako mangupya ka. Manumbag na ka dito. Alangan pa, kay kung dili ko nila pasundogon, aw, mangulatan man dyan ko pa. Kita sila sa lawas na ako pa. Paso na ako? Gamayan sila ane? Patay pre, sobra na dili ka isog pre. Gamay pagani ni pre, isog na kayo, unsa na nagamuna ko ni. Pre, dili man tako inani pagbata na ko, pre. Anong inani man ni, pre? Usaman pa, may istorya na ito o may eskwela ko. Basta na, big boy ka ha. Oh, lagi ma. Love. Payo. Uy, si kumpare man ako. Unti ang anak. Nak, mo na imong classmate. Kanang classmate na ko nga na'y aro sa ulo. Classmate na ko nga, dako gulo. Ha, pantay lang ka sa kuaron. Nak, ay pagka-anak. Dapat big boy ka, nak. Ano ka mong anak lang, uy? Hadlok siya na, basta siya yunan. Nak, ang sabot na ka. Ayo, lagi pa, ayaw pagbuot pa. Kay ako'y gahi sa eskwelahan. Nak, imong heart, nak. Ay, palabi, nak. Unak, mo klasmet ako. Karnay kwentas ka gol? Umuna nak. Una mo klasmet nak. Ha, kwentas pa daw, marag yung gwapo. Nak, ay pag naras mo klasmet nak. Kay mga parin ako ang mga ginikanan na nak. Pare Jod, di ba kayo na madala ng nong sumbagong ko ng mga naron? Isog na magay mo anak pre, wapagay kasulod sa eskulan. Madamay tani. Nagpapuyo ko nak. Paminan ako ba? Pagkakaso sa eskulan. Ma-principal office na ka. Ano man nagpa-principal office ko? Hello na ko na sila. Ako yung kahit na rin. O sige nak, ato na sa eskulan nak. Uy pre, ang baon na ni pre kay isog ba yan eh? Away banbaon. Iisog kayo. Paano na pagbaon-baon pa kay nila eskwela akong giyato rito. Sinumpa kaya akong ano dito, giyato na ko ron. Pre, may untag magtarong eskwela yung mga anak pre. Kasi may babot mo. Sabay na! Kagaya ba ni mo? Ang lupay mo anak lang, uy. Ganilo. Ikaw guys sa eskwelahan, ha? Ako'y gahi sa eskwelahan. Pulis ko, sundalo, sarge, padyok ko, nga naman, gahi ka? Naka naman yung kurso. Wayong manuman. At least, sarge ko, nga naman, gahi ka? Kamay ko. Pero kaya tayo bugsok ba? Di ka taasan to sa ubos. Nga naman, istingan na to, ibugsog na kang gamaya ka. Ay, testingan di ha?